Merry Merry Christmas and advance Happy New Year. Disyembre 30, adlawng Lunes, ato gayud nga hatagan og dako nga selebrasyon kining maong adlaw. Kagahapon itong gisaulog ang kapistahan sa Sagrada Familia, din atong gipamalandungan ang kinabuhi ni Mama Mary, ni San Jose ug ni Jesus isip Sagrada Familia. Family Day. Mao man bitaw nga sa Disyembre 29 kagahapon ato pong gisaulog ang gitawag og pag-abli, pagbukas sa Porta Sancta sa Holy Door. Daghan kaayo ang mitambong sa pagbukas sa Porta Sancta dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Akong pasalamat sa mga kaparian. Akong pasalamat sa itong mga kura paroko. Akong pasalamat sa mga tao nga mi-cooperate, mi-anhi, tungod kay ang ilang presensya, gapakita man sa ato nga lig-on nga pagtuo, o kini, kinahanglan nga ato gayon, nga ipadayon, aron og alang isip, pagtudlog katisismo sa ato nga mga kabataan. Muna nga salamat kaayo, mga parokyano sa Archdiocese sa Osamis, puno gyud kaayo ang ato nga simbahan. Mimo usab ako pagbukas sa Porta Sancta didto sa Diocese sa Pagadian. Ako pong nakita ang daghan kayong mga pari, daghan nga mga tao, naghugop gayon ang katawhan aron moapil sa pag-abre, sa pagbukas sa Porta Sancta. Diri sa Osamis City, ako yung pasalamat ni Father Diding Aguilar ang atong maabtikon og makugihon nga artist sa pamaagi aron mamahimong hapsay, maanindot ang ato nga Porta Sancta. Father Diding Aguilar, salamat kaayo. Ako sayod nga ikaw mihatag yun sa imong kinabuhi, sa imong mga pag-anto, sa imong mga sakripisyo aron mamahimong maanindot ang Porta Sancta. Si Father Diding Aguilar mauusab ang Dean sa Deanery sa St. John o gilangkuban kini sa Tabid, sa Tinago, sa Gango, sa Labo, sa Metropolitan Cathedral, sa San Lorenzo Ruiz, ingon man usab dinhi sa Banyadero. Mao na nga salamat kayo Father Diding, bisan sa imong kabisi siya manggali ang rektor sa St. John Paul II College Seminary, pero sa gihapon doon na siya panahon aron iya gayong nahimo ang iyang trabaho sa paghanay sa panaw sa Jubilee nining tuig 2025. Uy, ako din pasalamat ni akong agaw si Ma'am Rose Corayag uban sa iyang bana. Salamat kaayo sa imong financial assistance nga gihatag isip birthday isip Christmas gift sa ako. Ako pong pasalamat sa Schools Division Superintendent nga si Ma'am Jean Veloso. Doon na po siya mga gasa alang sa mga kaparian, alang kadako. Ako pong pasalamat ni Godofredo Leong o ni Ma'am Pati Leong o sa Leong family. Salamat kayo, bibisita sila kanako gagahapon, Domingo, Disyembre 29 sa mga alas 11 sa buntag. Sa buntag mo na nga, salamat kaayo, labi na gyud ni Ma'am Pati nga mihatag og usa ka kining financial gift sa pagsaulog sa Christmas ug Happy New Year. Pusa salamat kaayo. Ngadto ni Mayor Sami ko sa iyang gipanghatag nga mga gifts gikan na sa mga fruits, sa mga biscuits, ingon man usab sa Allied Bank, ingon man usab sa China Bank. Salamat kayo ninyo Ma'am Nancy sa imong gihatag nga payong o uban pa. Salamat usab sa EduLearn sa tanan nga mitambayayong aron maanindot ang mga kining kasaulugan sa Pasko nga gihatag ngana sa mga school principals. Pwede niyo ko kalimtan, pasalamat na ako ni Ma'am Pearl, ni Attorney
na Ma'am Attorney Pearl Waminal nga mihatag niya itong Christmas og duha ka buok litson, ingon man usab ngadto ni Governor Attorney Henry S. Waminal nga mihatag usab kanang Christmas gifts uban sa tanang mga kaparian. Ang diwa gud sa Pasko mao man ang pagpaambit. Iya man ning gihatag na namo bisan wala pa ang eleksyon. Wa ni magpasabot nga suborno kini. Katong di mo dawat inyo pud nang desisyon. Pero duha lima ra man na sila kabuok. So busa ngadto ni Governor Attorney Henry S. Waminal, salamat sa imong paghatag og panahon alang sa itong mga kaparian na ikaw nakig-uban kanamo sa usa ka kasaulugan. Salamat kaayo. Sa tanan nga miari kanako ngadto ni Victoria Maratas nga mihatag kanako og manok, salamat pud kaayo. Ngadto usab kang Father Noel Kapadngan dina sa Lantungan, salamat kaayo. Salamat pud ngadto sa ako unya karong ugma pitsa 31 moadto pud ako, mumisa ako agi og kining gitawag og kining para midnight mass sa 31. Moadto ako sa Balyangaw ug sa pitsa 1 moana ako kang Father Daryl Rosales sa mga alas 8:30 o alas 9 sa buntag aron mo sa ulog sa Santos nga misa sa dedication ngadto ni Mother Mary as Mother of God. Karong adlaw Lunes atong basahon o atong gisaulog karon ang oktaba sa Pasko nya kagahapon sa ko nagikaingon mao ang Family Day, piyesta sa Sagrada Familia. O karong adlaw Disyembre 30 ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Dito sa kababae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya kababaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa ikawaluan ug 4 na ka tuig. Wala gyud siya mobiya sa templo. Adlaw gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya og nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios mutubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Again, Merry Christmas, Advance Happy New Year. Ako yun kining gibalik-balik. Salamat kaayo sa mga kaparian, salamat sa atong pagsaulog sa Family Day, pagsaulog sa pag-abli sa Porta Sancta nga gihanay gayud sa atong kanhi Arsobispo Jesus Dosado nga mitaliwan na. Ingon man usab gipamun-an ni Monsignor Boy Naron Jr. Salamat kaayo ug mga kahago ni Father Diding Aguilar Jr. ug ni Father Jerry Lawrence Tautuan ug ni Father Cody Sarinas. Salamat kaayo sa mga choir usab nga mikanta. Salamat kaayo. Ang ato karong ebanghelyo nindot yun kaayo. Atong nakita nga si nagapadayon ang atong pagsaulog sa Family Day kay si Jose, si Maria, ilamang gidala ang batang Hesus ngadto sa templo. O dito sa templo aduna ang usa ka babae nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. O siya mihimo sa usa ka gitawag og prophetic message bahin kang Hesus nga ang Ginoo nga si Hesus mao ang kining ang bata nga mao ang gipaabot nga motubos sa Jerusalem, mao kini ang gipanulti sa babae nga gikanlan og Ana. Usa kini ka maanindot nga pagmensahe sa usa ka babae. Atong hinumduman nga sa karaang testamento ang mga babae biya
wala biyay lugar, wala biyay papel sa katilingban. Pero dinhi karon sa tong ebanghelyo, si Ana mao ang mihimo og usa ka panagna, usa ka pagsulti, usa ka affirmation about who Jesus is, nga siya mao ang tao nga mohimo nga mao ang naggipaabot sa katawhan nga motubos sa Jerusalem. Usa kini kadako nga pagtulunan, pero nahitabo lamang kini kay si Ana sa kanunay nagmaampoon. Importante gyud kaayo ang pag-ampo. Importante gyud kaayo ang atong pagpakiguban sa Ginoo. Kung kita mag-ampo, kita giyahan gayon sa Ginoo. Kung kita mag-ampo, ang atong kinabuhi subay gayon sa maayo nga dalan. Muna nga sama ni Ana, usa ka inahan, usa ka minyo didto sa templo, sulod na sa 84 katuig, nga gapadayon sa pag-ampo ug nagpadayon sa pagpaabot sa Mesiyas ug diha sa dihang gidala ni Maria ug ni Jose ang bata. Siya miingon nga kining bataa mao ang gipaabot nga motubos sa Jerusalem. Usa kini kadako nga pagpanagna tungod kay dinhi gipakita man ni Ana nga siya mituo nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Pero osbon ko, importante kaayo atong hinumduman nga si Ana adlaw gabii gasimba sa Dios, gahimo og puasa ug gaampo. Kini importante kay ning duha ka butang ba, kining puasa ug pag-ampo. Ang puasa labi na gyud sa panahon sa Kwaresma, kita giawhag gyud nga mopuasa aron malimpyuhan dili ang tingali atong tiyan kundi ang atong kalag. Pero labi na gayud nga kita adunay panahon sa pag-ampo. Kagahapon nga atong gisaulog ang kapistahan sa Family Day, sa kapistahan sa Sagrada Familia, ato usab nga gipalanog atol sa pag-abli sa Porta Sancta nga ang banay maghiusa nga mosulod sa Porta Sancta aron ang maong banay mamahimong balaan. Ug nindot gayud kayo kini diin si Jose, si Maria anaa sa templo ilang gidala ang batang Hesus aron ilang ihalad ngadto sa Ginoo. Dinhi gipakita nga sila si Maria, si Jose ga hunahuna gayud sa pagkatawhanon ni Hesus. Pero dinhi sa pagpanagna usab ni Ana, sila giingnan nga dili lang kini ordinaryo nga tao ang inyong gianak, kundi siya mao ang manunubos og mutubos sa Jerusalem. Nindot kaayo no? Gahisguta nga ang banay mosulod sa Porta Sancta nga magkahiusa ang amahan, inahan ug mga anak aron mamahimong balaan ang ato nga banay. Gani ningon man ako nga ang amahan ug inahan mao ang mga prayer leader aron mahimong GKK, gagmayng Kristohanong katilingban ang matag banay. Kay importante kini kaayo nga ang mga ginikanan mao gayud ang mutudlo silang mga anak bahin sa pagtuong Katoliko Romano. Ug dinhi si Jesus gidala sa templo, si Mama Mary ug ni Jose gapakita nga sila mga responsable nga mga ginikanan sa panahon sa kinabuhi sa mga balaod ni Moises. Hinautunta nga mao kini atong mahinumduman. Si Ana usa ka babay pero gitahasan sa Ginoo aron maoy mohimo sa paghimo sa istorya bahin sa propesiya nga si Jesus mao ang manunubos sa Jerusalem. Kay di man kasagaran nga ang babay tahasan because it was in the Old Testament it was a patriarchal society. Sanglit patriarchal society, walay luna ang mga kababayenan. Apan si San Lucas, iya gayon nga gihatagan og pagtagad ang mga kababayenan.
Kay alang ni San Lucas, importante nga ang simbahan dili lang mamahimo nga alang lamang sa kalakinan. Inclusivity, dili lang exclusive ang simbahan, kundi inclusive. Ipasabot nga alang kini sa tanan, sa mga lalaki ug babae, sa mga makasasala ug dili makasasala. Kitang tanan giauhag o gidapit nga mosulod sa simbahan sama nga giistorya karon sa atong ebanghelyo ni San Lucas nga gihatagan o gitahasan og responsibilidad si Ana aron maoy muhimo sa proklamasyon bahin sa panagda kinsa si Hesus. Nga si Hesus mao ang manluluwas sa Jerusalem. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, akong pasalamat ni Monsignor Boynaron Jr. sa usa ka maanindot o lamian nga pagkaon nga giandam human sa pagbukas sa Porta Sancta. Nanihapon kami o salamat kayo Monsignor Boynaron Jr. Ako pong pasalamat ni Father Diding Aguilar nga misakripisyo gayod aron mamahimong maanindot ang ato nga Porta Sancta. Ngadto usab ni Father Jerry Lawrence Tautuan ang mialayon, mitambayayong kang Father Diding Aguilar. Salamat usab sa ato nga mga kaparian nga mitambayayong pinagi sa paghatag sa mga antik nga mga butang nga anaa silang tagsa-tagsa ka parokya. Busa ninyong tanan mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ako gayod nga kinasingkasing nga pagpasalamat. Hanay ug nindot yun kaayo ang atong pagsulod sa Porta Sancta. Mihalok kita sa krus, miyukbo ni Mama Mary, atong gipakita nga ang krus mao ang sinugdanan sa atong kaluwasan. Ang Porta Sancta mamahimo lamang balaan kung anaa ang krus. Pusa salamat mga kaparian, salamat mga madre sa Archdiocese sa Osamis. Ako pong pasalamat sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Ngadto ni Father Michael Cabellion, ang ato nga Chancellor dinha sa Diocese sa Pagadian. Ngadto ni Monsignor Belstar Idyang, ang ato nga Vicar General dinha sa Diocese sa Pagadian. Ug ingon mausab ni Father Mike Kahanap, ang ato nga rektor sa katedral. Salamat, Father Mike. Ako sayon sa imong pagka maabi-abihon o pagka manggihatagon tungod kay ikaw sa kanunay aduna gayoy kasing-kasing nga maluoy sa mga nagkalisod-lisod. Busa ninyong tanan, atong sa ulugon ang pagduaw sa matag parokya sa Porta Sancta o atong iampo nga ang Diocese sa Pagadian hatagan nag-obispo ingon usab ang Archdiocese sa Osamis mapahiluna gayon ang tanan nga mga kaparian ug magpadayon sila nga mamahimong balaan. Usbon ko, maraming salamat. Usbon ko, advance Happy New Year ug Merry Christmas ngadto ni Mayor Sammy Ko, ngadto pod sa Allied Bank sa manager, ingon usab ngadto sa kong agaw si Rose Corayag, ingon usab ngadto sa China Bank ni Ma'am Nancy, ingon usab ngadto usab sa EduLearn ni Dr. Rosa Lantaka, ni Ma'am Adjin Rasonable, ni Marvin Kang, ni Ayan Alima, ni Janre Magkilat, ni Julian Suarez, ni Louie Rodinas, ninyong tanan nga gaalagad kanako, ni Wilin Mercadero, ni Jessa, ni Donna, o ingon mo usab ni Michelle, ni Bewley,
ni Ninyo, ni Lenny, ni Ayen, ni Patrick, ni Mario, ni Queenie, ni umasab ni Arnel, ninyong tanan, labi na gyud sa akong labandera, si Baliling. Salamat kaayo. Happy New Year. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon, nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako nga pasalamat ni Godofredo Leong, ni Ma'am Pati Leong, ug sa tanan sa pamilya Leong sa inyong pagduaw kanako kagahapon Disyembre 29 uban usab sa inyong Christmas gift. Salamat kaayo. Salamat usab ni Doktora Padiranga, Alice Faye Padiranga. Salamat inyong tanan. Ako moingon ang Ginoo nakakita sa inyong kaayo ug siya ang magpanalangin kaninyo. Mabuhay tayong lahat. Happy New Year. God bless. Padayon kitang maampuon. Giyahan ang atong kinabuhi ngadto sa mabungahon nga bag-ong tuig 2025.